Dili ang pulong sa Dios ang problema kundili ang kasing-kasing nga midawat niini. Mateo chapter 13. So sa Mateo chapter 13 nagistorya si Jesus about sa mag-uuma nga nagsabwag og binhi or seeds. Ang ubang seeds nahulog dito sa dalan. Gituka ra pud sa langgam. Ang ikaduha nahulog dito sa kabatuan, nitubo siya apan pagtungan na sa init sa adlaw namatay ra pud. Ang ikatulo mautong natagak dito sa mga tunukon, wala ra pud namunga. Ang ikaupat mautong mga natagak sa maayong yuta sa maayong bunga sila. So gi-explain sila, gipasabot ni Jesus ang kahulugan atong parabol. Ang una mautong mga nakadungog sa mensahe apan wala dawatan nila. Ang ikaduha mautong mga nalipay nga nakadungog apan pag-abot sa kalisdanan nakalimtan ra pud dayon or nibiya ra sila. Ang ikatulo mautong dungog sa mensahe apan naglabaw ang ilang kabalaka sa ilang kinabuhi. Ang ikaupat mautong mga nahulog sa maayong yuta, hindi nakadungog sila o nakasabot sa mensahe. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Dili ang binhi ang nagkalahi-lahi kundi ang kasing-kasing nga midawat niini. Busa pangutanon ko kamo karon. Kung ang pulong sa Dios isabwag sa inyong kinabuhi, unsa man nga klase sa yuta ang naa sa imuha or unsa nga klase sa kasing-kasing ang naa nimo. 1 minute tan, 1 chapter known, 1 step closer to our Savior.